Ginaingon, ang sa matag nasod nga kalampusan magsugod sa sayo nga tuig sa kinabuhi sa iyang kabataan. Ang pag-atiman sa kabataan magpakita usab sa ugma sa nasod, sa kalampusan ba o kaalautan. Sa nagkadayang pamagis pagpanton sa matag banay, may kabataan gyud nga sa disiplina mo sa likway. Dili dang tanugdugay, kini sila mahitumpawak sa daotang dalan. Kanila, unsa bay atong ikatabang? Sa pila na kakatuigan nga nagpaabot matukod ang kabutangan sa mga kabataang nakahimog sala sa katilingban, may natukod ra gyud og gibuksan. Bohol Youth Home, pasilidad nga puy-an dili prisuhan sa kabataan nga naligas sa saktong dalan aron sila kahatagan sa laing kahigayunan nga mapahimuslan sa katilingban. Sa gipunduhan nga Bohol Youth Home, kini kompleto nga pasilidad. Dunay dormitoryo, banyo, kapilya, klinik, eskwelahan, aron human nila kahinuktukan ang ilang salaod, sila mulungtad na sa katarong ug ang ugma sa nasod mapasulong. Gikan diri sa Bohol Youth Home sa Cortes, Bohol alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.